kanang magsigi taghangyo sa usa ka tawo nga buangon na abay paglaom wa nya gibalibara na kaniya kadaghan nya kahibaw jud kang buangon na siya way respeto sa iyang isig ka tawo wa gani mo tuog Ginoo ganahan pa mo magsigig balik-balik og hangyo. Hoy, dili oy moundang ta. Pero kun wa gilain nga imong gituuhan nga makahatag nimo sa imong gikinahanglan, bisan pagsalbahis kay na siyang tawhana, bisan pag-unsa na siya ka animal, magpaubos gyud ka aron mohangyo kay nahibaw man ka nga wa gilain nga makahatag nimo. Mao na gitawag og pagtuong tinuoray. Kana bang moangkon ta nga wa koy mahimo kun wa ni siya. Kamo mga asawa, na ba mo gisulti nga wa koy mahimo kun wa ang akong bana? Kinsang mga asawaha dinhi nga moingon wa jud koy mahimong kaayuhan sa akong kinabuhi basta wa ning akong bana. Taas ang kamot. Tanawa, di ba? Moingon ko, ngika ko, may magdi ko mabuhig wa na siya. Awa na. Anha gyud ka diya mo sugod nga din adyog ka mohangyo. Din aka magpaubos kay nituo man ka nga ikaw mabuhi ra gyud wa siya. Mauro sad na ang atong relasyon sa Ginoo mga igsoon. Kana bang daghan kay nato karong mga tao nga murag naagita mo salig sa kwarta, naata mo salig sa atong gahom, naata mo salig sa atong kaning abilidad, naata mo salig sa atong kabtangan. Nya murag makahimo na ta sa atong gusto bisag way Ginoo. Na kung maghisgot tag kaluwasan, way tao, way butang aning kalibutan nga makahatag natog kaluwasan. Labi na gyud kining kaluwasan sa kalag. Kwarta di kaluwas og kalag. Balay di kaluwas. Imong gahom dinhi, presidente man ka, hangtod sa barangay konsehal, elected kunuhay kas mga tao, di gyapon ang makaluwas sa imong kalag. Talents, sikat kay kastanan, ikagi champion kanunay, di gyapon akaluwas sa imong kalag. Honor, kanang beauty, ikay kinagwapahan, kay na Miss Universe ka, mutya ng Pilipinas, mutya ng San Vicente. Kinsa may niagi ninyo din pagkamutya, beta sa kamot. Wow. Ato sa mga naong, di man para mutya. Din alam ta mga ambisyon na nang mutya-mutya. Pero ang ako ba, di nakaluwas oy. Hasta ganining akong pagkapari. Karon daghan man yung kunuhay mag-follow nako aning akong mga nganing akong pagkapari karon. Di gyapon ni makaluwas nako kun way Ginoo, i-minus na akong Ginoo na wa gyud koy mahimo. Impierno ra gyud. Muna, kung ang atong pagtuo ingon ana na maliwat kita ni Mama Mary. Unsa may kinaiya ni Mama Mary? Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Why question? Why question? Nya tanan nga nahitabo sa kinabuhi ni Mama Mary, iya gid nang angkunon nga pagbuot ni Ginoo. Tanan nga mahitabo niya, di niya supakon kay pagbuot ni Ginoo. Ngano man, kahibaw mas Mama Mary, pinaagis iyang buhi og lig-on nga pagtuo. God knows everything. Nothing is hidden with God. Way matago sa Ginoo, kahibaw siya tanan. Unya motuo sa Mama Mary nga God is always in control.
Ang saman, mo na inyong pagtuo. Nigtanaw ninyo sa amin, nituo mo nga ang Ginoo mo'y nagbuot nga nung nikatag na imong kilay. Nya, ang Ginoo din nagbuot nga imo nang kiskison o imong badlisan para tarong tanaw. Ha? Nga ang Ginoo nasayod nga healthy kay kag hormones, reproductive hormones, nga dali ra jud kay kang mamabdos. Pagbuot inas Ginoo nga magpalaygit ka. Ha? Hoy. Pagbuot inas Ginoo nga imni og pills, butangig kondom, inighimo ninyo anang inyong love making. Wa day magtan-aw ang Ginoo diha. Nahadlok day ka nga mudaghan ang inyong anak, din-aw niya ka makabuhi nila, din-a ka makapaeskwela. Ikaw di ay mo'y mubuhi sa imong anak. Ikaw di ay maghatag niya ginhawa, ikaw di ay maghatag niya tubig, ikaw ay maghatag niya ning adlaw, hangin o uban pa. Ikaw gidi ana. Kana mga inaana ba nga pangutana ba? Nya, may untag mo ending ta, totally I submit. Ana, no? Anong na nagminghoy man na inyong now? Ako dugay-dugay na kong sige og hangyo. Hut da in taon ninyong palit kining slot. Dugay-dugay na yun, no? Pila ba? Akong balikon, ha? Nanghangyo yun ko nga, sus, before my birthday, mahurot, unta ni kahalin ang mga slots. Akong birthday, karong November 24. Pila na lang kaadlaw? Walo na lang kaadlaw. Kung makaabot pa ko, di ko mamatay rong adlaw, or ugma ba? Kanindot untag mahurot na nigpalit ang slot, pero wag yun mahurot. Na, gamay ra kayong halin. Adi man sa noon gamay, no? Ubay-ubay man sa ni, pero wag yun mahurot ba? Nya, mawadaan day kong pagtuo. Muingon ra gyapon ko, God knows everything. God is in control. Nya, muingon day ko sa Ginoo, Lord, unsa may akong buhaton, wa man gini mahurot, yung Ginoo, ayaw sa hunong sa pagbaligya. Sige ra jud kog baligya. Ako na'y mag-igo nga mutandog aning mga buangon o kasing-kasing. Matandog ra lagi na sila, muhatag ra gid na sa madugay sa madali. Labinag na sila'y stage 2, palit ay nag-slot. Naku, ayaw sa Lord, kay kana sang stage 2, murag kuyaw-kuyaw naman na. Sige, stage 4 lang. Dako-dako na nagpalito, nakaayaw lang sa dana. Lord, ayuha lang na sila. Ana, sige, ikaw na lang akong tagaag stage 2. Nako na, dinagin ako kabaligyaan. May mag-ikarasay sa ligan pagbaligya. Kining pag-submit sa Ginoo sa mas gibuhat ni Mama Mary o sa mga santos, mubunga ginisiyag positive result. Bisan sa unsang aspeto sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Nomdom bitaw ko sa una, idol na nako si Manny Pacquiao sa boxing. Nya batanon pa kay na siya. Sige jud kog tan-aw, blow by blow pa to sa una. Sus kusugag yung kumo. Daot lang na siya. Katong ika-12 fights man siguro to niya. 11-0 man ting ito iyang record. Iyang kontra kadto si Toricampo, siguro ito, itong dako kay Glawas. Naigo bitaw siya diris babas at nakatog si Manny Pacquiao, napildi siya. Batanon pa kayo niya. Una-una ako, duwa na ni paglaom ning tawhana. Pero believe kay kus pailob ni Manny Pacquiao. Kanang, di gid siya mo surrender ba? Sige lang gid siya fight, hangtod, ni sikat na gid siya, hangtod pertinang sikata. Nakatog na sa siya kumo ni Manuel Marquez. Sige lang yapog padayon. Hantod gyud karon nga siya maoy number 1 sa kaning record with regards to kanang pila ka divisions ang iyang na championan. Na champion siya og 8 divisions. Wala pa'y nakakuhaan, no? Murag 6 raman siguro yung nakuha sa kadaghanan na boxers. Ang iyas 8 divisions.
Nya siya say pinaka-tiguang sa iyang division nga na champion katong kontra niya si Turman man siguro to. 40 years old man siya to, 40 kapin ba to, nga na champion siya. Ang iyang kontra batanon kayo. Tungod sa iyang pailob, naghatag niya og nindot nga success. Gilingay mong tupad, ing na mapailobon ka, di ka daling manluod, di ka daling mukusmod. Nayuban na to, gamay lang failure, kusmo dayon, give up dayon, liktor, makoreksyonan lang sa kama, undang dayon, choir, masawayan lang kay nayabag, undang dayon, ang sa aspeto sa politika, ako sa nisiyang hisgutan kay bago pa man ning nahitabo, ako lang gibasa ang panghitabo ba. Wa tay pabor-paboran. Si VP Sara na siya gi-apply nga budget para sa 2025 dito sa Congress. Pag-abot dito niingon dayon siya, dili ko mudawat og question and answer regarding sa akong budget proposal kay it totally entrust na nako ninyo din his kongreso. Ayaw na lang ko ninyo question na. Gipresenta na nako, i-entrust na nako ninyo. Gikulata siyag maayo sa mga questions regarding sa iyang previous nga mga budgets. Hangtod karon wa pa gani na mahuman. Sigihan yung question. Gisaway og maayo ang iyang pamaagi sa pag-spend sa iyang budget. Hangtod gyud nga ni-conclude ang Congress nga tagaan na lang siya from 2 billion nahimo naman lang tinga ito mga 700 million. Nya gi-interview din siya. Sara, unsa may imong buhaton ana? BP Sara nga kuao naman ang imong budget. Siya kun unsay ilang ihatag, ako gid nang gamiton mo padayon ra gid mig trabaho. Siya unya unsa pa may imong isweldo ng uban sa ipang-close lang usa ng among mga satellite offices basta mo trabaho ra gid ni. Ug unsay budget ihatag kanay among trabahoon. Sama mo anak, thumbs up mo o anak. Huwag siya mangluod. Siya, o kung sa ihatag, nga naman na nila, akong dawaton. Huwag mo to, final sa Congress, 700 kapin million ang gihatag from 2 billion. Nakakita ko gabi sa anang dias vlogger na aday hearing sa Senate sa ilasang treat sa mga budgets. Nag-hearing sa dito, ambot o mao ba katoy final o naapat to sila'y plenum sa Congress o sa Senate. Gi-approve sa Senate ang original nga budget ni BP Sara in 10 minutes na approve. In 10 minutes, katong 2 billion. Lahi isa sila gitanaw dito sa Senate. Ano ba, no? Na lamanuhay sila. Nako, lain-lain yung pananaw ang tao, no? Sa iyasang pagpailog ni BP Sara, nawa ragin siya, submit sa dito Senate. Ang Senate na mismo mo inisulti, pagkakugihan aning opisinaha, usa man sa mga aktibo kayo nga departamento sa atong nasod, nganong ato maning limitan siya o budget ato no ning suportahan aron mas mulihok paginigmayo kay kaaktibo ani na magani uban yang departamento matod pa dito sa ilang argumento sa Senate na magani ubang departamento diha nga natug lang ang budget wa gigibuhat kani pa ba nga porting aktiboha nya para gyud sa kaayuhan sa mga tao ato ning suportahan mao sa ilang nakit-an dito. Ang diri sa Congress, siging question, hanaw. Allah yun, pila to ka oras, God. Abot ko to, sobrang tingali to, 4 hours, siging, kuhan dito, siging istorya. Ya, pila to ka hearing. Wag yun nila i-approve. Pero dito, Senado, napo ra ka oras.
aw na po ka oras, na po ra ka minutos. Approve kuno dayon. Mo na dia sa atong social media. Ako lang ning gitan-aw nga kanindot unta kun ang atong mga leaders mutan-aw gyud sa both positives and negatives side sa kada sitwasyon. Dili ba ma one-sided? Naagi day kay makita nga nindot kita sad nga puno sa pagtuo bisan pag ma-disappointed ta at this moment, look at the other side, ang positive. Ayaw pagsigtanaw ng negative to the point nga ma-stress na lang ka, ma-depress na lang ka. Pangitaa ang positive. Positive ba? Nainiingon ako, Pader, sigihan lang kong kulatas akong bana. Naku, ay lang yung buwag. Sige lang yung kong kabunog, Pader. Nya siya, mag-anad na lang gina siya nang iyang sige lang yung pangulatan ako. Siging pakauaw na ko. Nako, pasaylo alang. Magsige kong pasaylo. Nya siya, mag-anad na lang ng iyang batasan. Nako, siya, maanad sa iyang yawanong batasan. Nya sa sige sa nimong pasaylo, maanad sa ka sa Diyos nung batasan. Kinsa maroy alkansi ninyo. Siya naanad sa yawanong batasan. Ikaw naanad sa Diyos nung batasan. Kinsa man niyo'y nakaginansya. Kinsa nakaginansya ninyo? Alkansi ka o siya mo'y alkansi? Siya mo'y alkansi. Kaya ang iyang na-develop, ang yawanon. Ang imong na-develop, ang Diyos nun. Niya kasagaran ra bagis mahitabo, at the end, kadtong na yawanon, mahimong Diyos nun. Basta di lang yun ka mo give up, truth, goodness will always triumph at the end. Mo na assurance ni Kristo. Mo nang niingon Diyos Kristo, conquer evil by doing good. Conquer evil by doing good. O ang pinaka-good, kana yung pagpaubos, pagpailob, nga way limit.